Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug mudot ngadto sa gitagbuan sa kalagaw espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga una-una ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamunti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong pagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nga adlaw sa mas naandan, ikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag o na naapapay mga sala nga nahibilin. Kay kung dili nato isugid kining mga sala nga sa tubangan sa Dios nga mahan, mahimo lamang kini silang babag sa atong pagabuhaton pagtuon sa pulong sa Dios. Busa ato karong gamiton ang prinsipyo sa rebound diya sa 1 Juan 1:9 nga nagkanayon, kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan ug makatarunganon sa iyang saad nga mopasaylo gayud sa tanan tang mga sala ug magahinlo sa tanan tang mga kalapasan. Alang kanimo dili magtotoo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manduluwas. Ang mga buhat 16:31 nagkanayon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa magandam ta pinagi sa hilom nga pagampo. Let us pray. Amahan na mong langit no, nagapasalamat kami kanimo o nastanani ining laing adlaw nga imong gidugang sa among kinabuhi, nga buhi pa kami nining lawas kini gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Ang imong plano sa tagsa-tagsa namo ka kinabuhi nagapadayon pa man, ubos sa mo hinungdan. Ngayon mo pa kami gipabuhi aron kami makapadayon sa among tulumanon, ang pagpakaon sa among tagsa kakalag aron kini makakabot sa iyang tumong nga maong katakos sa pagkinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga isig ka magtotoo. Padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon nga gihisgutan natong the Doctrine of Divine Blessings, ang doktrina sa Diyos nung panalangin. Okay? Alright. Padayon kita. Hinumdumi that it is God's promise to pour out His blessings sa diha nga ang magtotoo makakabot sa ang sa katakos, capacity stage. O kining iyang mga blessings, kita mga magtutuo ang target niini. All these blessings from God, we are the target of all of them. As what we have learned from the integrity of God, every time God promises a thing, that thing is always unsa. Guaranteed. Okay? So if that is so, napa ba kay pagduduha sa pagkamasaligan sa Diyos? Do you still doubt the truth of the integrity of God? Hinumdumi, it is God who makes this promise.
You just grow in the Word of God because God Himself will say to you, by the time you become spiritually mature, you will never regret. Because here are now all the blessings that I reserved for you. Ako na ninggi andam alang kanimo. Di yung ka magmahay. Di na ang labihan sa kadaghang panalangin para nimo. Tubo lang. Now, by the way, ato nagiingon din nga ang tumong o target sa mga panalangin sa Diyos mo kinsa mga magtotoo o mga magtotoo o dili magtotoo. Tubag, mga magtotoo lamang. Okay? Why believers only? Nga naman. O why mga di magtotoo? Only believers are the target gidirekta sa maong panalangin sa Diyos because the unbelievers have no relationship to God. O man sila'y relasyon sa Diyos. In fact, they are not members of the family of God. So they have nothing to do with the benefits that God has prepared, has reserved for His children. Yandam lang ni alang kanatong mga anak sa Diyos. Okay? In the first place, kining mga di magtutuo did not believe in the Lord Jesus Christ as their Savior, which is the number one requirement to become a child of God, to become a member of the royal family of God, John 1:12. But as many as received Him, to them gave His power to become the sons of God, even to them that believe on His name. So, well, we should remember here nga ang mga panalangin nga saad sa Dios nganhi kanatong mga magtutuo can and will never be given to unbelievers. Ako na pong suble na gibalik kay menungdanon pagayo kana. So, well, maybe you will say, but there are unbelievers that receive blessings. Na may mga di magtutuo nga kadawat sila. There are even some of them who seem to be more blessed than believers. Well, paminaw. Minagmayaw. God only blesses His own children, the believers, by the time they reached the maturity stage or capacity stage. Okay? God pours His blessings directly to them. But why directly to them? Because they are God's children. So it's directly. God, on the other hand, cannot bless unbelievers directly because they are, like I said, they are not members of the royal family of God. Paminaw ra God. Ang Diyos mupanalangin sa mga dili magtotoo. Yes, God blesses unbelievers, not directly but indirectly. Okay? Akong balikon. Ang Diyos mupanalangin sa mga dili magtotoo, not directly, but indirectly. Pinagis gitawag taog blessing by association or through the pivot. Kinsa man yung mga pivot? Mao niya mga hamtong ng mga magtotoo, those spiritually mature believers. That's why they can receive, ang mga di magtotoo, they can receive, or we would say, they are blessed due to their association with some or close to their lives nga mga magtotoo. They are recipients. Because, again, through the blessings of association or through the pivot. So, I hope nasabtan mo ka na. But again, ang mga dili magtotoo do receive blessings, but those blessings that they receive are not as secure, not as superior quality as that which mature believers receive. Sabtag na. Now, let's bear in mind that the blessings that God had promised and prepared for believers had been readied
kanang giandam na niya sa Diyos kaniyang wapang tanan. He had them ready in eternity past. Now let us also remember that all the blessings that every believer is entitled to receive depend entirely on the saving work of the Lord Jesus Christ at the cross. Di man ina. And it is all through the courtesy, love, mercy, and grace of God. But most especially those blessings, all blessings depend and are based entirely on what? On Christ, was what He has done at the cross. And of course, God's blessings being poured only to mature believers are of superior quality, secure, and will last forever. And they are guaranteed for every mature believer. Sabtag naibaw ka, alang kanimo, fellow believer, the blessings that you receive from the justice of God, as a whole from the grace of God, aside from being of superior quality, secure, and eternal, are a testimony to the love of God. Yes, that is a testimony to the love of God kana sa gugma sa Diyos. Okay? The love of God for you, believer. When we talk about the love of God, this has nothing to do with February 4, kanang giingon lang Valentine's Day, no? The love of God will not fit to that. Dili mo sibo, na? Because there are people who give some cards during that occasion. 1 Corinthians 13, love is kind, love is patient. Na, manggod na'y manghatag o mga cards anang okasyon na. By the way, the love mentioned in the Bible, paminaw, the love mentioned in the Bible has nothing to do with emotion. Okay? The love mentioned in the Bible has nothing to do with our emotion, but it has everything to do with our mental attitude. Therefore, kining mong matang sa gugma, mentioned diha sa Biblia, is a mental attitude. So when we talk about the love of God, God can prosper a mature believer with the maximum expression of love. That means it has something to do with your mental state and your spiritual state. Now, as what we already learned about this doctrine, God has already prepared in eternity past His awesome, marvelous, fantastic blessings ready for believers who are takos na, nanay katakos, have the capacity to receive, since they already had reached, nakaabot na sila sa kinatasang the topmost stage, which is spiritual maturity, the capacity stage for believers to receive God's blessings. The other name for these blessings is unsa, escrow blessings. These blessings are so very secure and of course of superior quality, taas ug kalidad. And we have already said that these blessings had been promised and prepared by God didto pa niya andama dito sa eternidad, dito sa eternity past, before anything existed. Og we also said that all these blessings that every spiritually mature or winner believer is entitled to receive all depend entirely on the saving work of our Lord and Savior Jesus Christ on the cross. Again, it is all through the mercy, love, courtesy, and grace of God. Sabtag yun na pagayo. And of course, ang mga panalangin sa Diyos being poured only to mature winner believers are of infinitely superior quality, indescribably superior, secure, and assuredly will last forever. Kasabot ka? Kining mao mga panalangin
nga gigahin, giandam sa Dios alang sa mga mature winner believers, nagagikan kini sila din gikan sa hustisya sa Dios as a whole from the grace of God. These blessings we are referring to are a testimony of the love of God. Remember, it is the love of God. Gugma kini sa Dios. This love of God is that love that is pictured as the following. Ang gugma sa Dios ba? Mao kining gugmaha nga daghang mga gihinahulagwa isama nimo sunod. Love complex. God's power system. Protocol plan of God. Integrity envelope. Divine dynasphere. The Christian way of life, and many, many more. Now, let me clarify this again for you, fellow believer. Nga ang gugma sa Diyos that we are talking here about from the Word of God is not the love that man knows about, where that kind of love only uses emotions. This love that the Word of God talks about comes from the mental attitude. So, it's in the mind. It's in the mind, from our mental attitude. So, anaas pangunahuna. Okay? Did you remember what John 3:16 said? Ayaw ginakalimti. For God so loved the world. Now, it did not say God felt in love with the world. God did not use his emotion there. He used his what? Mental attitude. So, if you want God to love you, then love, accept, and believe in the Lord Jesus Christ as your Savior. So, sabi ni sa'yo, kung buot kang higugmaon sa Diyos na, higugma, dawata, tuohi, si Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. O gani, maimo ang kinabuhing dayon. That is the prerequisite that man has to follow before he could become a child of God and be a member of the royal family of God. After you obey that, by your following that first step, now that you have entered the plan of God, at the same time you are transferred from time to eternity, you have at that same time been made a citizen of heaven. Philippians 3:20. So, gibalhin ka na, gikastak na sa panahon, ngadto na sa eternidad. Nga di nagahimo sa kanimong lungsuranon o lumulupyo sa langit. Tagalangit ka na. Pilipos 3:20. So, ayaw kalimot that every time you worship God, you can only worship Him pinaagi lamang sa Espiritu Santo o sa kamatuoran. Juan 4:24. Ato kiningi padayon ugma, ayaw kalimot sa pagsunod niini sa pagkatuon pa, pagpupo sa daghang mga pagtulunan. Magamputa. Salamat o Diyos niining matahom. Matamis ngay gayon sa among pagpakigambitay kanimo sa imong mga pulong. Inaog nga kining among na tunan karon makadugang sa napundo na nga mga doktrina nga niya dinhi sa among frontal lobe of the sa among kalag ug busa hinaot nga kini mahimong dugang panalangin sa among kinabuhi. Salamat ning among Bible study pinagi sa YouTube, subject Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.